Hello, mga kita guys. Welcome back na punta sa karon sa pag-update sa balay ni Sir Joseph Llamas sa pagtaod o gutter. Guys, sige ulan karon guys para maproteksyonan ang balay dito sa likod. Dili mo adto sa ilang tubig atong adtuon sa likod. Muni ang kilid nga bahin kung dari ka sa right or front. Sa front ka mag tanaw mo ni siya sa left side ay left side dari sa o sa likod ang maong gutter kini ano ni karon sila kay para kaning maong bali kinahanglan jud gutter kay kung wala madritso ni kahulog diri sa pikas nga balay muna ni karon itiradas. Di na tumukuhaan guys kaya apiki kayo sa sulod puro sa dress kilid nga balay ang pagtira basta kay muna ni karon ang plaster sa likod to the bit. Ini yang dari sa likod. Pila kay kakuha ni boss? Mga pila ka book na? Pito? Pito. Ito ni siya ka length. O kinsa tong ganahan nga magpagater kung kakala ni